Giday karon ng usa ka Dabawenya ug bana niini nga pulos nurse kinsa mitabang og paanak sa pasahero sulod sa eroplano gikan Kuwait padulong sa Pilipinas. Ato silang ilailahon sa report ni Kent Abrigana. Kuha kini sa Dabawenyang nurse nga si Cheryl Pascua nga mga hulagway dihang nanganak ang kauban niya pasahero sa flight nga ilang gisakyan gikan Kuwait padulong Manila ni atong August 2. Kauban niya ang iyang bana nga si Roel Pascua ni atong tungura. Kinsa usab ka nurse ug magbakasyon lang kuno sila sa Davao City. Dihang nahitabo ang gitawag nila nga milagro. Matod ni Cheryl, wa nila damha nga magamit nila ang ilang natun-an dihang nanganak ang pasahero nga si Cheryl Frigiliana, usa ka domestic helper sulod sa eroplano. Gawas ni ini, premature ang baby nga kinahanglan gayud kuno at imanon. As soon as I checked the puerta, only to find out that the baby's head is already crowning. Sumigaw na ako, tawagin niyo yung asawa ko, call my husband, his name is Ruel. But he's already there behind me. So nandun na siya, sabi ko, mahal, mag-don ka na, mag-gloves ka na, ready na yung baby. Tungod sa kulangon sa gamit, nangita na lang kuno upang maagi ang magtiayon aron mahatag ang panginahanglanon sa bata. Sinabi niya na nandyan yung baby. So, ikakatch ko na tong baby. Sabi ko, gloves. Pero walang gloves. Kailangan mag-improvise talaga. So, nato yung mga blanket. Na, yun na lang ginamit ko to catch the baby. Pag-abot sa Manila, gili yung gitman na ang mag-inahan o ganaan na sa maayong kondisyon ang baby. Ngagingan lang si baby Lance Ezekiel. Nga ang buot pasabot, God is our strength. Matod kang Cheryl, matawagayod nga usa ka miracle si baby Ezekiel. Sa kalisod man sa sitwasyon, sa kakulangon man sa gamit, apan wala kini nahimong babag, aron mapahimugso si Miracle Boy Ezekiel. Mapasalamat usab sila sa Ginoo nga nahimo silang instrumento aron masalbar ang mag-inahan sulod sa 9 ka oras nga biyahe. Regardless of your job, how small your job is, gaano kaliit, kalaki, or gaano yung position mo, mataas ka man or mababa sa komunidad, ang tulong, pag tumutulong tayo, dahil bukal sa loob, dahil alam natin na we are serving God is serving the people. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana, para sa One Mindanao.